So karon atong challenge mao ni siya ang lumba kaon sa saging challenge. So ang pamaagi ninyo, ha? Sayo kayo. Dili ang pamaagi ani ninyo sa paghungit inyong duha ka tiil. Sa iyon de. Oh, inyong duha ka tiil, bawal jud ninyo ikupot inyong kamot. Ha? Announce still. Oh, pwede ra inyong kamot mo lalay sa tiil. Okay. Ha? Mao ni gitawag siya ma'am og mangkimang. Sa una magsangka Tatay Pisot versus Alimukoy. Ako usara Yeah. Ready set go usa pa ninyo panitan ha. sana on. Yeah. Ako gadis mo sa isa. Yeah, ready. Set. Go. Ay, ano imong na inon na inay. Ama mo iming line. Amo ta akong tingin. Oh. Basta matagak ma'am, school 5. Dili okay ra basta kuan. Dili lang jud lakuptan silang kamot. Kangkang. Soto gini ka ma'am. Oh. Gini ana. Oh, pwede ra sipitan yung tiil. Basta ang tiil jud ihungit. Dili ang kamot. Yung pagpatok ni sula. Wala ni naon sa pa. Istina, tago basta iskabaw. Saan ni siya? Pagkaan surasan ni. Kalo ani? Unggoy sa loyo nagkaon na. Na. Ilis de. Oh, ilis de. Dapat. Yeah. Na nagtungko na. Sudman. Gusto na takot. Wala ka tinik. Bisig makakit-kit ng kasama champion. Ang pagpanimbang rana. Grabe ko mo. Turay. Tara na, bikas. Okay. Ita ng sabi Ilis pa meron naman. Oh, 50,000. Nabanggi lang po niya. Okay. Ano yun? Pwede rin kong sabi na ko. Ini kemas. Yeah. Udah dulu. Oke, nak beri. Dulu. Lagi. Ikaw na. Pwede na ni mama? Ha? Pwede na niya? Oh, yeah.
Labot yan. Ma'am, dami to, ma'am. Oh, nahurot naman na ni mo kaon, na ni mo koy. Sa surrender? Puli totong. Oh, puli totong tugsok. Oh. Yeah. Di ko kambot ani Reng. Wan? Ano, tiknik ko. Yeah. Di kita ko sa. Ano? Hmm. Nikel, lagot. Yeah. Idol mo. Sipin. Ako ulit premium mama. 50. Bisi pa gusto ko panikin. Nag-practice ilmu ko hilayo. Ay, ilmu ko hilayo, nag-practice. Ma'am, kining imo ang ma'am ba? Oh, Para gihatag mo ng premium ma'am. makuha lagi na. Nga bisig mag-usa ganiyo di ka may mabot. Duha aga na ya, panimbang. Surrender ko ma'am. Surrender. Okay, totong. Totong lang. Yung maabot na ni mo totong, automatic kay daog. Wala kay kontra. Ma'am, Mm. premium. 50,000. Ma'am, pagkirim mo kaon. Patintin mo kaon ani ma'am. Ako sa diyan. Bay premium 50 mil. min. Gi, gamot yun. Ikaw na kay kontra. Ah. Ngay. Oh, ay. Daog ka ni pre. Kuha mo pre. Ah, wa pa siguro. Hapit na. Idol may mong naw. Ay, pre lang pre. Okay, okay. Balik. Di ba na mamay lisura mama? Wala. Wala. Wala pa man. Wala pa siya surrender. Wala pa siya surrender. Gi. Ada yun. Surat ang salina mamay. Agi ko no, nay. Yeah. Gigi, hayang. Ay, wala ba? Hayang, dali, ana lang ba? Dara, lagi na. Gigi. Gigi. Makuha sa pero kusap-sapan mo kami mutiyan. Hindi mabot na to ang itong kukulingong ko ano. Sa teknik na god. Depende na mas teknik. Tatawag asa ba kunin ko do. Oh, teknik ha. Yeah. Nga. Jadi, Pasuntas taas pa tinura saging. Kuha man na si Tusuna na yun. Ribang ko, oh. Yeah. Hapit na. ako yun. Di ba damang? Oh, sige. Surrender. Walay daog. Walay daog. Awa de. Walay daog. Gawan nyo nakuha.